Ano kasabot ani ba? Pamuyuwa ba? Ha? Kaya ko ani ba? Agay! Ano pa lang mag-iiyan lang ta? Darling, paglungag yan na kay maguna ako sa baol. Darling, maglungar ko ron. Sige na kag TikTok dire. Lagi, maglungar ko ron. May baol. May na ba natay utang tanon ba? Atay na ka sa pamilya ba? Kumpare mo din eh. Timing kayo, ngayon ko kamong... Grabe gid man ang baol dire ba. Wa ni kitagad dire ba? Wa ginaguna. Oy, pre! pre. Timing jud kayo nakakadiri, pre. Ngayon tapon mo kamunggay. Agay! Pasaka lang dra pre. Ayos de. Pagkuha ba? Pagkuha ba? Pre. Pagkatkaton ko nung nga, baka po naman eh. Pre, ay nag-uugod. Sige rin utan-utan sa mga pre. At sa kukaw karne. Sige sa utan-utan sa mga. Mga tagkantingan ni ba? Sikaw tagbot. Salamat kay pre ha. Rasa ay murag hapon naman. Mulis ko eh. Kaon ko ba? Gutom na kayo ko ba? Kami na ikaw na. Uy! Ayaw di ma! Uy, yung ang pinanaw eh. Daw na si TikTok ba? Agay! Saan wala pa makiluto? Hapon na kayo? Gutom na kayo ba? Darling, busy ko ano itong reels off. Man lang ninay mo sin na itong star. Teng! Ano kasabot ani ba? Pamuyuwa ba? Ika po niya ko ani ba? Agay! Ay palang mag-iiyan lang ta. Iya na ka? O sige. Gusto rin kang gigiya. Sige, mga out na itong mga butang. Ayaw di ma! Kumani kayo liro! Agay! Isa, dakuha ni. Agay! Gini mo ni. Ato na ko. Palangkan mo na akong mga gamit. Ayaw di ma! Hoy, Darin! Kulay, Darin! Bitaw na mo ito kumagod! Ako hala ka dira! Mga guys, nangkar po sa ako mga kasmit guys. Tao day ko na ikuan, Injilo Zero karon na nasa altupan, nagyagbaboy o chatot sa ako sa akong uyab. Yay! Kata na ko ni Ernel Baringke nga mo vlog karon. Shout out na kung may kadi si Gude, gang. Shout out, di ko tiyo manin!